So panahon na, kanusa pa man, di na ta magpaabot pa nga. Doon ay maabot nga di maayo, ay hapat tama, mahimong kinabuhion ang kinabuhi ni Kristo. Nganong giluwas ta niya, aron makinabuhi na to ang kinaiya ni Kristo. So, Colossians chapter 3, verse 5 to 11. Busak patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon. But pasabot undangon. But pasabot dili na buhaton. Nga anaa ka ninyo sa lawayong pakighilawas, kalaway, kaulag, daotang kailibgon, kahakog, nga maayo usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tawo nga nagbuhat niining mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong kailibgon, sa dihang naghari pa diha kini kaninyo. Apan karon ang tanan mingog karon, unsa nang tuiga karon? 2020, apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan. Gikuanan gyud ta sa Ginoo, itudluan ta niya mga maayo mga butang. Apan karon kinahanglan biyaan niyo kining tanan, kasuko, pagkasaputon, ang kahugaw sa unahuna, pagpasipalag sulti, pagpamalikas. Ayaw ka mo pamakak sa usak-usa, kay gihubo naman ninyo inyong daang kinabuhi. Uban sa iyang mga buhat, o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatawo. Gibag-o gayud kini sa Dios nga inyong magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Kay si Kristo mao ang tanan, ug anaa sa tanan. Kung gikan pa sa year 2000 hangtod 2019, naapo ni makinaiya. Saon man ni nato? Ato ning i-let go. Lord, ako ning gibuhian sa kong kinabuhi. Sa dihang buhian nato, hatagan tagbag-o. Sa dihang dili nato palanggaon ang batasan nga dili iya sa Ginoo, hatagan tagbag-ong batasan sa Ginoo. Dili makapamuhat ang Ginoo kung ang daan ato pang palanggaon. Di na ito ma-experience unsa ning trabaho sa Ginoo nga gusto siyang mamunga sa atong kinabuhi, kaduna man tay relasyon kauban niya.